No, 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 no. Asin. Tangan na po na tubig. Asin na po. Sure ba? Ano man? Kanang imong gihimo. Klaro siguro kang gikan na sa imong kasing-kasing yun. Nga imong gihimo o pakitang tao ipal lang ka nga pagkatao. Awkward mo na imong gihimo kana imong gihimo nga pag kaon sa Taclubs Caldero awkward gana karinderya restaurant tanda posible kay gaway plato kanang anak o lugar ka makaon ng Taclubs Caldero awkward gana imong gihimo gawas nagdurog to kag bukid siguro to sa tungas lasang guro kana na rason mo gamit kanang Taclubs Caldero pero lahi lagi ning tawo mga kajakpat ba basta kini bitaw pakitang tao lang bitaw plastic lang bitaw kay entrada bitaw nga aron ingnon lang ba nga mo kuno na bro plastic dito lahi lagi kayo sukwahi lagi kayo urag baliktad gi kay uan gyud laing gipaminaw ng inana nga wala ka nagpakitang tao sim kasing-kasing ba kana dapat sunday mo kasing-kasing unsay mo gibati sim kasing-kasing mo ni buhata ayaw nang ingon nga pakitang tao ra kay bisag unsa ni mo pakita sa social media kung sa pangalan nagpabilib ka diha nga dili kan sim kasing-kasing awag ni nada siya gyud ang tanawa ba ayaw unsay nakita nimo to ay ba pagka plastic ay pag kasing-kasing ang sunda unsay naa sa mo kasing-kasing sunda unsay kuan dili kay napakitang tao ra ka o niligikan si mong kasing-kasing mura gyapon wala gyud pa na nada imong gihimo gyapon hindi na effective sa mga tao karon mata na kayo lamlam na lang agi nimo.